Ikaw na kay mo. Nick. Nick. Ngayon nagkubog-kubog ka man, uy. Ha? Dili ko buot nga masakit ka. Dili. Wala. Wala. Useless na ang mo kinabuhi, Michelle. Sukat lang ka naging kuwag ka na ko. Nick, sorry kayo. I'm sorry. Maguli na ta. Maguli na. Di ko mahimutahin kung maluwa ka na ko. Oh, Nick. Dili sab ko mahimutang na mawa ka na ako. Diya, usap na. Malakaw tanong. Disindido na kay Kumsya. Atagi man ako gigayon nga magunahon na og maayo, Nick. Atagi ko gamay nga panahon. Diyan ka gikan, Michelle, ha? Diyan! Ay kang pamakak, ha? Kay dunay nakakita ninyo. Ha? Ma, nagsiga ang imong mata. Mabuhay mo, mabuhay. Kay dunay nakakita ninyo. Wa, makamanawag na eh. Naangay mo, naangay. Kay dunay nakakita ninyo. Kinahanglang madisiplina ka, Michelle. Mas sinupakon ka kaayo da. Pa, ma, unsa man? Wa na ba lang yun ko'y katungod nga mahigugma? Wa ka na mo kuhaig katungod. Ang amo lang nga mamaayo ang imong kahimtang kun maminyo ka man yun. Pa, katungod ko yun ang pagpili. Ug ako makauban sa kinabuhi. Tanawa ra. Makamaonang manubag nining babay. Kining babay. Balik ka to, Kuya Be. Ya. Apa na kay live nun? Wala Ayaw din. mo kahimtang kun maminyo ka man yun. Katungod. Umarta na ya. Dili, balikan ako, ya. Katungod. Ang amo lang. Ang amo lang. Oh. Yalang. Na mo kuhaig katungod. Ang amo lang nga mamaayo ang imong kahimtang kun maminyo ka man yun. Pa, katungod ko man yun ang pagpili ug ako makauban sa kinabuhi. Tanawa ra. Makamaonang manubag ni babayana. Tinuod man sab na, ma. Sugod karon, ha? Dili ka na makagawas. O ano dili ka lagi na makagawas. Sige. Sa kwarto. Sa kwarto. Ah, Pa, unsa na nimong gunting? Ha? mitong ko kini sa pagputol si mong buhok. O pawanta ka. Aron mao kang mugwa mo gato oy. Taka, uwan taka. Bakit bulo ko na ni? Ya, dia. Ngani sa unang mga Aron mao. O pawanta ka. Aron mao kang mugawas dinhi. O pawan ko ikaw. No, ayaw pa. Taas na kini akong buhok. Ayaw na lang pagsupak, Michelle. Gahi ka magud kaig. Oh. Di may pang-upawan ka na lang. Pa, ayaw ta. Dili mahimo. Sige. Mahitin na imo. Sugan ko pagkubaw ka niya. Sige. Ayaw. Pa. Unsa may akong buhaton. Kinahanglan makagawas ko din eh. Bahala na kumpaw ko. Magpurong lang ko. Gusto, Mike, nalimos sa nagkuha sa kong cellphone. Tawag ko na ko si Nick. Michelle? Unsa? Magkita-kita ka ron? Oo, sige. Magkita ta. Ug malakaw ta diretso. Sige, bye. Mayo, kinakatawag pa siya na ako. Mulakaw na ako. O kinahaglan sa mga naglakaw, minuha. Salamat na nakahigayon ka sa pag-ikyas mo. Bahala nung ilag ang giupawan. Grabe kayo sila si Papa ang Mama. Sige na lang. Tingali. Di na kita madumduman pa rin sa hilayo. Halayo! Sige na. Dia.
Sige na lang. Tingali. Di na kita nila mahinumdum. Buwaps! Ay! Galing. Sige na lang. Tingali. Di na kita nila manumduman pa din sa layo. Nick. So, daw na. Dahil Michelle, dahil vitamins dahil. Alam ni Simong Pamabdos. Maayo ni. Maayo ni ang Mom's Love Capsule. Maayo bitaw ko nun ni. Dagan man ang nagsulti na ako bahay ni Ini. Sige, salamat yun noon. Gusto kong matawa ang atong baby. Nga usa ka himsog nga bata. Mausap ka na akong pangandoy dahil. Sila kasi papa o mama ni mo. Naibaw ko nga. Nagpangita sila nato. Sige lang. Dili sila makadumdum din sa atong gipuy-an. Dili. Sige dahil. Matrabaho sa ka. Bago pa ba ko nakasuhod ng akong trabaho. Kay bibiyam ko sa una sa trabaho anak ko. O sige, Nick. Pag-amping, ha? Karol. Nasakpan ko na gyud ka mo, Michelle. Ikaw? Dako ka na dagtiyan, ha? Umaana ka na, di ay? Opa. Imo ning apo pa. Dili kami mo angkon kaniyang apo. Sige, tara! Mamauli na kita! Mamauli ta! No, dili pa. Dili. Mamauli ta! Ita, Michelle. Matod sa doktor nga mahimo ka ng ikawas. Pa. Si baby. Asa man siya. Ay, kabala ka. Ato ana ni mama nimo. Sige, tara. Ma. Asa si baby, ha? Asa man siya. Ayaw na siya pangita, ah. Kay dili mo na siya makita pa, Michelle. Dili na. Ma. Uy, sa ang akong anak. Nga naman.